and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Muna. O, Sendo! Ugwa na kumahigugman ni mo! Wa na, Sendo! Muna! Muna! Sendo! Nakaw na! Huwag ayaw na pakita pa rin eh. Panuway kang way sugay. Nakaw na! Mahal ko ikaw, Sendo. Mahal ko kayo ikaw. Pero sakit kayo ang imong gibuhat. Sakit-kit kayo. Di ka di ay kasalikan. Maot ka, Sendo. Maot ka. Anong dili ka man maminaw na ko, Mona. Anong dili ka man matuon ako. Pero dili ko mahunong. Tungod kay wa ko siya, Mona. Wa ko siya nga nahimo. Si Step. Doon na ginigpaliyo ining tanan. Kung ganong nabuhat ka ni Step ka na ako. Tunag yun. Napalitin akong gikinahanglan. Ubalik na ako sa akong sakyanan. May kinikita ta. Sendo? Ayaw na paglakaw. Mahimo ba buhi ko? Ayoko guniti. Musinggit ko ron. Sige, singgit. Wa ko mahadlok. Oh. Naibaw ko. Doon na kay motibo nga gubuon mo nga mong relasyon ni Mona. Maong nabuhat mo katukan ako. Pero wa pa mo mudawag, Step. Muabot rin po ng adlaw nga bayran ninyo ug mahal ang inyong gibuhat kinako. Sa among relasyon ni Mona. Og labaw sa tanan, ang imong pagpasakit sa balatian sa imong suod kayo nga higala. Bayran mo kinig mahal. Unsa? Nagkita mo sa mall? Oh, simnadlo ko. Gibaharan ko niya. No, ikadlog. Wa siya mahimo bato kanako. Unsa ra kun siya itandi diri kanako? Pero sim na kuyawan ko. O gani, nahadlo ko nga tingali og unsaon ko niya. Ayaw lagi kahalog. Ako na misulti nimo, nakaila kong sindo. Pero kung pasakitan ka kanina, ako na may bawon saon ko siya. Di man lang. Basta ba ako? Payaw na ako. Tingali og musod si Butoy din si mong lawak. Ayaw ka bala ka din ako. Kung moabot, hindi dito musod din eh. Huwag nakalaat man sa dampultahan. Okay. Sige na nipaya ko. Kaya huwag ko makuntinto sa akong kadate kagapon. Ikapoy ko niya. Oh, mao ba? Mas gimingaw ka sa akong mga hawk o romansa, no? Yeah, medyo. Oh, gusto lang kung malingaw ko. Busa lipaya ko. Oh, Sim. Lipayon ko ikaw. Sim. Oh, lamis na ka mo dagaw. Sim. Step, nganong ni padung ka sa ubos? Ako lang ni. Ay. Ako lang ni. Oh. Step. Yay ka! Matod sa mga tabang doon ako ni babae ng suos lang resibihan. Kung nakita ko ang sakyanan nga nasa gawas, kaila ko sakyanan kaya nag-ila-ila may luha. Kang Step ka na. Ang suod nga ikala ni Buwana. Nagunsam ka na sila suod. Kanina ba gano'n na? Maniid lang ko. Aray lang ko pahipi din eh. Makita rin ako sila magawas diya sa lawak ni Bay Simeon. Bitoy. Murag lahir ang yun duha na. Yay ka kayo. Oy,
Si Baysindo kininawag. Iyon na. Tabagon ako. Hello, Baysindo. Hello. Kinsan eh? Bay, ikaw man bay Butoy? Ako de. Akong kiyosama kong tingog. Lugaw nga ni mo bay eh. Nga naman. Bay, may tuyo ko ni mo. Pwede ba ta nga magkita ron? Tuyo. O basuka. Ha? Uy, doon na lagi ko eh. Pwede kayo. Ayun na. Oo. Una lang ha, kay doon ako ikipanindan. Ha? Si Steve na din isbay. Nadiri. Oh. Naa sa lawak ni Bay Simeon. Mana? Nagkun sa masaya sa lawak ni Manoy Simeon Bakit bay. siya kung pangantanas ko kagalingon? Pero wa pa katubag akong kagalingon kung gano. Kaya wa pa man ako sila makita. Ang puto kung sariya sila sa lawak Bay Simeon. Bay, Mana? doon na gid lagi nagpaluyo ining panagbuwag na mo ni Moana. Unsa? Bay Butoy, Ha? kumahi mo bay. Ha? Kining picture si Steve bay. Nga magawas diya sa lawak ni Manoy Simeon. Picturean ako. Oo bay, Selfie mong duha. dili bay. Picture lagi. Kuhay yung hula kuhay bay Butoy. Okay. Aron ako ipakita kang Moana. Unsa? Ito na sila sa basin mo, Steve. Nalakaw na. Wa sila kay Bao nga. Dinir ko sa may kortina sa bintana nagpasalipod ko. Gikuhaan ko sila hulagway. Nagduda yung kanin do ha. Nagduda ko. Ako dayon ning forward by Simeon pero by Simeon by Sindo. Pero di ko kumao. Saan pag-forward ani? Doon nag-forward ako nga picture si Bay Butoy. Tanawon ko. Uy, si Manoy Simeon ng Step. Mogi pagawa sa pultahan. Klaro kayo nga silang duha. Klaro kayo Manoy Simeon. Klaro gi kayo. Kaya doon na kay kalabutan ining nahitabo ka na mo ni Moana. Naibog ko no si Manoy ni mo Simeon kang buwana. Gikalitan ko gakos ni Step. O gihagan sa lips. May king pagkaplano sa tanan. Birthday pa yun sa akong mahal. Birthday pa sa akong mahal nila gibuhat ang tanan. Arong maguba ang among relasyon ni Moana. Mga hayop mo. Di mo mo lampos sa inyong tinguha. Tili. Ilabi ka naman ay Simeon. Tili ka mo lampos. Mas maayo pag-ari na lang una ko sa kulawak. Di una ko mata sa office. Di una ko makawas. Nganong di magyud siya bawa sa kong nauna. Ngano man. Doon ay nag-message na ako sa messenger. Kinsa man kahani. Si Sento, nagpadasi og picture. Wa pa din ako siya i-block sa akong messenger. I-block na ako siya. Og i-delete na ako siya. Aron din ako maghandong maniya. Gikasilakan ko ikaw, Sento. Gikasilakan ko ikaw. Bay, saan ka? Huwag kang gungo eh. Bay, ano man eh? Di naman ko makasend niya og message sa messenger. Ano man eh? Di na ba yun? Anong ka ni siya? Basta ko, di ko kibawan. Hindi ko na may tanan ako eh. Oo, niyaw. Uy. Di na ba eh? Hala? Giblock ka ni mo, ana? Sige, block. Giblock ba? Giblock? Basta inaani gali. Doon ay notice na eh. Notice. Asaw ni? Mauna iti lang giblock. Giblock kasi ang account. Ha? Sa JB, di nakaka-open. Giblock? Mura. Giblock ba na? Giblock na ba eh? Giblock na. Buti pasabutan na. Suko kay siya ni mo. Mao? Mao. Yun. Ang. Sus, ganong gibuhat maniniyan ako eh. Minaw ba ka? Pero ganong dili man siya maminaw Tama na ko ba ka? ba eh. Huwag ko magkasaha niya. Buti may pasabot. Nga wa ka makasaha. Pero klaro kay Bisindo. Nakita mo ng good niya ang inyong gibuhat ni Steve.
May kaing pagkakakustep ni mo. Nya ikaw sad, imo sa gipagawas imong dila. Wow, ikaw daw utang dito ka na una. Gunit kas bukton, lipston, lipston, gipagawas mo imong Ay, dila kanara. nigunit lagi ko, nigunit ko. Kaya ako siyang gipalayo. Pero, Nga. wa akong pagawas dila. Ikaw, Ay, sus! Lihain gani ko. Ayun lang tadi mo mo. tubay bay butoy. Wa di ko Pero matubay. nakita mo na, klaro kayo, sikit kayo. Kuan, kining sikit kay mundo pag lipston lidyo niya. Sakit kay to niya, yang nakita. Uy, sakitan siya ato ba sindo? Yan, bay. Eh, hilak, mura kag bayot na. Dako kay gilawas, mura kag bayot. Bay, Murag kalitan nati, lang ko, bay. Kalitan ko ang tubay butoy. Wa di ko makabantay, bay. Ay, sos mo na diha. Kalit kayong panghitabo, bay. Kalit kayo nga. Timing magyug kayong paghawak ninyo, pag lips to lips ninyo, ya. Magyug pagkakita sang buwan na, human. Di mahimo, bay. Ah! Ayog, pagbugal-bugal, bay. Ikaw bugal-bugal. Abi ni mo Ikaw, sultihan, sa tiga, bay. diyan na ka. Ah? Giplano yun nilang tanan. Anong bago-ba nga mo relasyon Oh, mo? wala. Klaro na. Klaro na. Di pa wahing tanan, bay. Dili pa. Panumpa ko, bay. Bayran nilang mahal ang ilang gibuhat kinamo ni Moana. Oh, O ilabi na ang ilang pagpasakit sa balatian sa kumahal. Bisindo. Kaya ano? Unsa yun na ni mo, ha? Unsa, Bisindo? Yeah. Usa kini, Simeon, ha? Plane ticket. Round trip ticket for Singapore. Uy, unsa? Ikaw na kung daan, huwa pa exact date kung kanun sa atong kuan kining kanatong 5, okay? Ha? Akin siyang 5, ha? Ikaw, ako, si Moana, si Butoy, o si Steph. Ipakita ka ng Moana. Ina ready na mga tickets aron kita mamakasyon. Simeon. Sagot ako ang tanan, Sir Jimmy. Basta ay lang kalimot sa atong ikasabutan na bili ni ako, ha? Ipatuo nga imo ning gasto kunohay. Simeon. BFF, okay ka na? Wa ka na gid masuko na ko? Paarion ka hati ka kung nasuko pa ko nimo. Salamat kayo, BFF. Salamat, gyud. Walang ko magdahom nga ingon adto ka. Maot si Sando. Salbahe stay siya. Nagmahay ko kung tanong siya pa ang akong gimahal. BFF, ayaw na paghilak. Gisakitan lang ko, BFF. Ikaw pagit nga suod kay na akong higala ang iyang gibuhatan sa ingon. Mao lagi, BFF. Na-shock gid ko. Unsaon, nakainuman gud. Lain man iti siya kung makainom. Mao gina. Mao gina basta makainom, ha? Magawas yun ang tinuod nga kolor. Dad, naabot ka na di ay. Nihila ka na sad. Pastilan. Kalimti na tong tawhana. Wa tuy ayo. Di lang git kapag nga, Dad. Niyaw. Ready na ang tanan aron mamakasyon kita. Unsa man ni Dad? Plane ticket ka na to, ha? Mamakasyon ta. Ha? Asa man day mo, Tito Jimmy? Duta ikuyog, ana, uy. Plano na ko sa Singapore. Oh, wow! Pwede mo kuyog, Tito Jimmy? Pwede kayo. O saman mo na, ha? Okay ka? Okay. Sige. Sige, Dad. Mas maayo pa tuod. Mamakasyon na natin ninyo. Kuyog na mo, BFF. Yes! Thank you, BFF! Og mas maayo tingali anak. Pakuyugon sa nato sila si Botoy ug si Mion. Aron daghan ta. Aron mas mag-enjoy ta. No. Kita lang, Dad. While aing makakuyog. Kundi kita lang. Og di ko gusto nga mong kuyog to sila. Ilabi na si Simeon. Moana. And that's it, everyone. Stay tuned for the next
episodes. Bye!